Nalingaw ko sa dula. Darb! What's up, Darb? Darb, what's up? So, nami diri karon kay mga on, kay unya, ako ra isa sa balay mag New Year. Edi wow. So, kita kong KFC. So, I'm here with my tita. Hello there. Hello there. Miho. Malamig sa Japan. Malamig. Super lamig sa So, Japan. musulod na dito. So, continue na akong vlog. Nagsulod na ako dito. So, napod sila yung barbecue diri. Hindi, pero lamig pala for sure. Let's grab some basket. Kaya magpalit niya ng pagkaon. Alright. So, para makalantab mo sa inyo na isa ko natras ka. So, muna akong cousin si Miho. Miho Ching, si konnichiwa. Shy type na siya. Oo. Namalit akong kita og koan og mga gulay kay magluto pa siya para sa ilahang koan niya. Pero ako ra isa sa balay niya. Happy New Year! Wow! So nakabantay po ko, murag daghan pod kay mga tao diri, murag nag last shop sila kay tungod sa ilahang kay mag-celebrate man sila diri og New Year. So daghang tao karon sa namalit. Pero diri sa Japan is mao lang po ilang celebration ni New Year, pero Pasko dili sa ilaha uso. Tapos akong ipakita ang bata nga nagbadlong sa ko atong nag-vlog ko sa altar mo. Mani siya. Naayakun. Say hi to vlog. Hi. Konnichiwa. Kanang maglibog gani po ka kay daghan kay mga pagkaon nga lami kay siya lang taon pero wala kay kwarta. Oo. Daghan kay mga pagkaon sa ilahang store, tapos pakabalo kung lami ba siya or magduha-duha ang palitog sa babasagana kay ilang packaging. Panalo kay ilang packaging sa Japan sa ilang mga pagkaon. Lami kay ilang taon. Na-curious ko kung saan na siya na mura siya octopus na mura grabe ka dark red tapos na tawag ini saan na siya kigwa ano klase nahimusan ko sa ilang TV gamay kayo na nagstorya Ajinomoto 360 lipong napoday ko yung friend dere ang saag siya kung asa siya nag-originate si Yukai ha Yukai so, nami dere karon sa tawagin marag dagan kay pangbatang area madulaanan so moderate dai mi sa akong tita nga balay pero muli ra po ko ako ra isa unya dito sa balay yung alaw na ako ra isa nalingaw ko sa dula. Makabughat nga duwa. Kita ko dari og para sa nina ni Miming. Nakaka-cute. Happy New Year, Uncle. KFC. Sa karon is magkuan kami. Biyahe pa mi paingon sa Erike. Kay dito ko mag New Year with my tita. See ya. Bye. Sashimi, shoyu, then wasabi production. This is the way how they celebrate New Year here in Japan.
Alright. Kaman ang kaon. Kaon na sa... Charan! Kaon na sa itadakimasu. Money kanon nila diri pag New Year. Money ang kanon nila pag New Year. Pangpahawa ng buhay. Japanese style. Ini wow. So, naani lang ang ilang New Year dere. Grabe ka. Mingaw. So, mas gana pa sa Pinas. So, maulang na siya sa pagkakaroon. Og see you. Mapuro.